5.7 magnitude nga linog na sinati pasado alas 11 ganang buntag sa Northern Samar. Ang report ni Femari Dumabog. Paglinog. Nakuha ng video sa usa ka netizen ang didali ay og pag-iyahay ug pagpanggawa sa mga tawo gikan sa usa ka mall sa lungsod sa Katarman. Glass wall sa usa ka kan-anan sa maong mall ang nabuak usab. Humanabatyagan nila ang kusog nga pagtay-og sa linog. Matud sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, nitala og 5.7 magnitude nga linog ang niigo sa Northern Samar ganihang alas 11:39 sa buntag. Nahimutang ang epicenter, mga 34 kilometro sa north o 8 kilometro west sa lungsod sa Pambujan nga may giladmon nga 54 kilometers. Mato ni Josh Itchano, Northern Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer nga kansilado una ang mga klase sa pampublikong pribadong eskwelahan o mga state university sa mga lungsod sa Pambujan, Lawang, Katarman ug Rosario sa lalawigan sa Northern Samar. Samtang pipila ka eskwelahan o establishmento sa pipila ka lungsod sa Northern Samar, nakasinati usab og gamay mga kadaot sama sa pagkabuak sa mga bildo o pagpangliki sa pipila ka mga bungbong sa tunghaan. Gisubay pa hinuon ang gidakon sa danyos kung minor lang ba kini o major damages. Samtang nabatyagan usab ang pagtay-og sa mga lungsod sa Pilar ug Sorsogon, sa Legazpi City, Albay, Masbate, Balusan, lakip na usab sa Barawin ug Javier sa Leyte ug sa pipila ka bahin sa Leyte ug sa Southern Leyte. Wala ra hinuoy natala nga nakalas o naangol sa maong linog. Si Governor Edwin Ong Chuan po ay on top of the emergency response. He already issued directives to complete the damage assessment, and rest assured that this response of the provincial government is surgical and responsive of the needs of our people in Northern Samar. Ubani clans gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.